Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Muni ang mando ni Jesus ay ang mga tinunan. Isangyaw ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Kini nga mando, wala lang niya ginigihatag sa iyang matinunan, kinialang usab kanatong mga binunyagan. Kita nga sumusunod ni Kristo. Aduna tay misyon sa pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Unsa maning maayong balita nga angay natong isangyaw? Unsa maning atong misyon? Ibulawata usang maayong balita nga angay natong isangyaw? Kay kung waka kay balo, unsa may mong isangyaw? Unsa man ang maayong balita? The good news, ang ebanghelyo. Ebanghelyo, maayong balita man na. Unsa man ang maayong balita? Walain ka na nga kitang tanan gihigugma sa Dios. So, mo na gingon ni Son 1, for God so loved the world that He sent His only begotten Son into the world. Tungod sa dakong gugma sa Ginoo, si Jesus nagpakamatay alang kanato. Ningon pa si San Pablo, even when we are still sinners, Jesus died for us. Oh. Bisan kung kita makasasala, ang Ginoo nagpakamatay alang kanato. Mo lang ba yung balita? Na kita gimahal sa Dios, bisan kung kita makasasala. So dili day ang mga buutan lang, hinimbahon, mga naadya nagtrabaho sa simbahan, ang gihigugma sa Dios kitang tanan gihigugma. Maayo o dautan na bagoy mamili nga ginikanan na mga maldito, mga badlungon nga mga anak din na niya higugma sa likwan niya. Kitang tanan gimahal sa Dios bisan pa kita makasasala. Mo bitaw na hinungdan nga ang Ginoo na naog para sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Mo na ang maayong balita. We are all beloved sons and daughters of God. O tungod ni ana, tanang kinabuhi adunay dignidad. All kinds of life, even most especially human life, has a dignity. Kung sumaybot po sa bot-ana, tanang kinabuhi, bisan pa sa kanang mga unborn children, adunay dignidad. Bisan pa ang mga kriminal, kanang himog heinous crime, adunay dignidad ang ilang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga mo utol sa kinabuhi at gawas ang Diyos. Kung ano magpasabot nga katong nagkasala, okay lang. Silutan sila, sigon sa balaod, pero dili sila angay patyon. Sa butana, all human life are sacred. Wala bisan kinsa, presidente ka, pulis ka, kinsa ka pada nga adunay katungod sa pagpatay. Prisuhan na sila, i-detain, i-rehab, ayaw patya. Kay kita, mahal sa Diyos bisan kung kita makasasala. So muna yung maayong balita, we are all beloved sons and daughters of our Heavenly Father. We are brothers and sisters to one another. Usa lang atong amahan.
So mo na ang maayong balita nga ang itong isangyaw. Unsa una to pagsangyaw? Muda kag kuan, microphone, da kag sound system, das mga kanto. Pag hinulsol ka mo kay hapit na mo abot ang Ginoo, maimperno ka mong tanan. Nga na ba nga itong maayong balita isangyaw? Not necessarily. O di mata mo sawayan ng mga street evangelizers sa Manila na imusa ka sa bus, sa jeep, magsangyaw sila. So, imo, admire ko ng ilang kuan ba, ng ilang kasibot sa pagsangyaw. Lalo na nila yung mga pamaagi. Simple nga pamaagi, kaya di matatanan mga evangelizers. Diya sa imong kinabuhi. Diyan mo isangyaw ang mayong balita. Diya sa imong pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa uban. Pagbarog bahin sa hustisya, inhustisya. Magpakabana sa problema sa atong katilingban. Dili ta maghilom-hilom. Ang nakita nato adunay mga problema atong misulti aron may balaan, aron adunay kabag-uhan. Pagpakita gugma, pinagi sa pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan, no? Diya ta say musipyat. Diya ta musipyat. Nga fokus ta sa mga atong mga sala nga nabuhat. Ang wala nimo mabuhat, unsa man okay ra na siya. Did you fill the world with love? Did I fill the world with love? Mo na pangutana, unsa may imong gisangyaw, unsa may imong gisabwag sa kalibutan? Is it love or hatred? Pagkabahin-bahin, pinagi sa mga intriga. Did I fill the world with love? Ang atong misyon, fill the world with love. Kay mo na ang maayong balita. God loves us. So we should love one another by showing love, by showing concern, magpakabana sa mga tao nasa atong palibot. Ililita concern sa atong pamilya. Okay raman ko, kaya akong pamilya, bahala na maglisod na muna na, mahal ang pabilitid, mahal ang gasolina. Kami okay rami, kaya dako pa namang sweldo, naaman may negosyo, naaman may dakong deposito sa bag, okay rami. Wa tayo pakialam sa uban. Kung kita negosyante, dili ta magpalabig pataas sa presyo sa atong mga tinda. Mga tagtagpagtagad sa mga tao naglisod, di pa pasubrahan o taas ang presyo. Patasan ang tubo. That is how we show love. That is how we preach the good news. We are brothers and sisters to one another, so we show concern, magtinabangay. Una ang pamaagi sa pagsangyaw sa mayang balita. Una ang mando sa Ginoo lang kanato. Kita kinahanglan nga magwali sa, although nindot masana, pili sa ta magwali to social media instead of chismis. Atong ipadayag ang pulong sa Ginoo, ang mayang balita nga kita gimahal sa Dios, gihigugma sa Dios, bisan kung ikaw makasakay kita makasasala man, wala yung mga taong dili makasasala, wala exempted anang kahimtang sa sala. We are all sinners. So, mo nga kita magtinabangay nga mahaon aning atong kahimtang sa sala. Mo na nagpahatag na itong kalisod sa kalibutan, ang sala, ang kahakog, ang arrogance, ang kahakog sa gahong, sa bahandi, kulang sa gugma. Munang na problema ta karon. So ang atong mission, fill the world with love, is
full of hatred, division, full of darkness. Let your light shine. Muna ang atong misyon.